guys, ninaog na ta diri sa pantalan sa tubigon guys. Oh, di ba? Pero itong sakyan ay paskat. Ya, balik sa taon niya. Ay, GD! Mas like ka! Kuya! Kuya! Hi! Hi! Ang kada, gimingaw na ka? Ngano na, nagilak-hilak na masad. Strong. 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 Didunggo na ta guys, nana ta sa third trees. Nana sa ta sa sito paron. Tama mo na ako sa sunod na anikan. Tama ako, sige ko karga. Karga ko kayo. Natuping bata na ko baka. Inap ka. Di mo lang kaw kayo. Ambot na ta. Ato rin ako sa focus. Munaog ni Sandy. Naway pa Kalit sa mo. uro.